Morning for today's vlog, guys. Nahuman ako og tiwas og pangguna sa gawas kaganina, guys. Alas 5:30 ko nang guna kay dili pa siya init. Hantod nahuman ako siya tanan, guys. Pagkahuman ako ang gihaling ang sagbot kay gipasuhan ako ang herbal sa kong bana kani aksyon na magkamatay tong mga serpentina kay naguwang na. So kung gipasuhan ganina sa mga sagbot nga ako ang giguna. Tadtaon na ko ning sulod, guys, kay ning init naman, guys. Oh. Ning init naman siya, guys. So mauto nga ning sulod nako kay ang mga iro pud nako wa pay pamahaw. Karon, guys, man ako pagkaons ko mga iro, unya ra ko mukaon dapit, guys, kay nag-inom kog herbal, maghulat ko sa ako ang time. Karon ako sa aning ko anon ang among kwarto. Limpyuhan, guys. Naghangad man ni akong kamera, oy. Limpyuhan sana ko ang among kwarto, guys, kay para wa nay problema unya. Ipangtaktak na ko ang bedsheet. Akong mga habol, guys, ingon ani tanan og color, guys, bisan makaingon ang uban diha balik-balik amo ang habol. Pati na among kurtina, guys, sa kwarto, guys, unom na kabuok. Unya gilisan na ko laing color kay anak kong bana ilisan daw kay makaingon daw ang mga basher nga baka daw bisa gabalik-balik ang amo ang mga kurtina. Dili oy unom-unom man gud akong paliton, guys, kay makabarato man gud ta og iunom-unom. Ihapdasin na to og palit makabarato ta. Auto nga iunom-unom nako. Sprayan na to, guys, kay diri ra ba mga tulog ang mga doggy para tuwat si manang kitang igot-igot ni manang. Mauli man to si banana unya, guys. Human daw paniud to, manguli na daw sila. Ike si banana. Di pa na siya kay manguli na daw sila, guys. Magkatawa kong banana, guys, kay ana siya mangguna. Dili ni ma akong isuot ganina, guys. Nag-iilis ko kay ga-vlog ko ganina, wa magud ko ka-vlog kay charge na ko ang cellphone. Kay kagabi, guys, nagkuan mi nag video call mi sa kong bana, hantod nagbuntag ba nako kahibalo, nakatulog ko gana, guys, nalubat akong cellphone, nakamata ko alas 4 kapin kay taga alas 4 mamukaw mo jud akong Persian kay mukaon. Pagmata nako tingal ako kong cellphone, di naman muon, agoy na zero balance, na zero gid ang iyahang battery. Mo tong gi-charge nako. Karon pa pud nako ni giibot kay karon pa na full charge mo tong wala ko naka-vlog ganina while continue kog pangguna og naghaling ko. Taktak na to ning bedsheet. Wa daw. Akong dudong gamay eh. Akong dudong gamay. Sige atang na to, loy kaayo. Nagsugod na po kong sumba, guys. Akong tiyan nagamay-gamay na pod kay hanga kayo itong tambok eh. Ako, guys, anan ako sa kong lawas ng murag yung burot na. Paspasan din ako nagsumba para ang tiyan mo gamay. Hawa. Ibali na po na ako ni ang kuan, guys. Ang internet sa gawas kay kung tutunlan eh. Mauli man si banana unya, guys. Para sa sala mi magtambay kay ang sala luoy kaayo. Ningo kay mong sala kay wala mi dito permi narami sa kwarto. Unang ibali na po na ko ni. Agoy ang nara oh. Kani buliyagon kay nakasala ni karon oh. Giyabo niya ang tubig dito. Gidulaan niya yang gisalum-saluman yung bataan ni oh. Kani nakasala. No.
kay madatugan ka. Na. Wala pa ko kapamahaw, guys. Wala pa ko pamahaw, guys. Kung saan na oras. Dapat akong kaon is 9:30. Karon is 9:25 na. Wala, di pa ko kakaon kay. Unahan ako kung trabaho kay putol akong trabaho mo kaon ko. Saligan ako daan diri. Dong, dili mo tungtong diri ha kay. Limpyo na ni diri. Kana kung dudong gamay guys kay ganan kina siyang dula-dula ni among kutson pero limpyo man na sila guys kay kung gikan na sila dito sa muang gawa sa teres pagsulod na nila ako am nang trapuan og wipes ilahang tiil or ako ang himasaan na ko na sila mo nang okay ra magdula-dula na sila diri kay trapuan man na sila wipes man na nga dili gyud na sila hugaw awa nakaw dito nako dito ayo diri kay sarad ano to yung kwarto kay madula-dula ka diri. Ma. Kuan na pud ang bedsheet mga kumot. Si Loy. Awa diha ako yung person ma. Pisat ka. Dito. Mapisat ka diri Ginoo ko ni. Uy mingani wala na ko nasibog ang kuan. Dago skilid ang amaw. Mataan eh. Ligan ra na ko ni diri guys kay kuan man kaning limpyo ako naman yung gilimpyohan ka diri diri sa silhig na lang ni. Pagkahuman sa rad-an kay para dili manulod ang mga ukoy. Akong Persian guys, buyag na kinukaon ang iyang tunga sa kilo, tulok adlaw na lang niya. Nya gipalitan na po namo sila laing flavor guys. Ang gipalit namo niya primero is kuan ang flavor kay tuna. Karon ang flavor salmon. Tanan kay siya kay lahi man ang flavor, i-alternate man namo good guys. Di man namo i-usa og flavor kay masumhan siya. Hawa! Na. Yun na. Hawa lagi din mo. Ambak lagi dayon ba maglabot mo pagani pag to Ginoo ko mga sawayunon man yung mga. Kuan na ni ay. Ambak lagi dayon dili ha. Balong ba upay pagkuan nato agoy Ginoo ko gadula-dula na dayon sila sa kurson. Dali si Loy. Tanawa kong si Loy guys. Oh. Tungtong din siya oh. Dali si Loy. Rosel. Tungtong din siya eh. Dali, gawas na ako sa diya. Yato rin sa rad-an dire kay bago ni limpyo. Para uli ni daddy limpyo. Dala. Para uli ni daddy limpyo dire. No, ako guys. Ambak dayon. Siligan sa nakong pikas kwarto guys. What? Mga buliyaron dito mga kuan anak-anakin sa Nya dapat guys kay mag-video kay ko kay gimingaw ko og pa.
Yung man ako tanan-tanan guys kanina na ko trabahoon. Mag-video kay din yung manang. Sige, guba sa kong mga dubi ang ako ang kuan ay. Kaning kuan mo ni banana o kaning amo ang kuan sa wedding anniversary namo. Nalimot ko guys, wedding anniversary mo din na mo itong kuan, 23 years naman di ay me. Hindi oras pa naman. Hawa dong. Akong bana inshallah dugayan na day nato lang ga no, 23 years day. Apil sa amo ang panag-uyab guys, 2 years na 25 years. 2 years man mi nag-uyab na niya guys, ay mi nagpakasal. Hawa dong. Hi everyone. Nalimot ko trapo sa bangko ko na lang siligan, makuha ra man gyapon siligan. Di ari na bi kay para dili against the light. Kay against the light man. So dira ka ha. Una ka ha. Kani guys, retouch na siya nga limpyo guys kay humana ko general cleaning atong niaging adlaw. So retouch na siya. Silig-silig, trapo ginagmay. Ano? Iwahing ang mga bangko kay ang mga abog na adire. Ano ipamwahing? Huwag sa inday. Huwag sa inday, B. Inday, huday. Nanday. Tulog. Balin dito. Dato ka balin. Na guys. Ato saan yung isipin ko para makita ko ninyo. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong ang ibigin ay kasalanan. Sa pagkakamali. Narao? Nakasala? Kani? Nakasala ning bataan ni. Nakasala ni. Pero bisay nakasala dili bunalan ni mami oy kay. Luoy kay bunalan no nya. Ang saray sala ano nya bunalan luoy oy. Sukan tang daddy. Gihanga ko guys. Panilhig. Murag dako imbalay ba kay hanga ko lumanilhig. Na. Mo na guys, dili ko mag-exercise nga kuan nang hangat dayon. Mo na balik din ko. Sumba dayon basta nagan iko nga matigdan sa lawas guys, sumba din ko ano. Palaban din tag sumba. Kunti para kung gisot ganina guys, sakit akong mata. Kay kanila laging kagabi nag-video call sa bana unya. Gitngit kayong kwarto. Gitngit kayong kwarto guys, nag-video call di sakit ang mata. Yung pagkabuntag pag mata hilamos. Huy.
lamusan dayon na isa di magsakit ang mata, di palabag antipara. Nga guys. Palabang di antipara guys kung mag sakit ang mata. Hawa dong. Dudong na ko nga. Balong nangilig ka. Di ko mo hayang. Hello everyone. Nilig sa inyong manang guys ha. I love you with a money. Love you with a honey. And I wanna work it. Everybody tries it. La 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 la. La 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 la. Hawaday! Dato ba sala? Ayaw diri kay nanilig pa ko diri. Serious happiness. Guys, na ako'y bagong herbal. Ako ana po nang lutoon guys. Ang sana ko sa YouTube unsay matambalan ana guys. Aya ko magluto ana. Pero sa kuang nakuanan guys, sa akong na hibaw-an murag tambal ni siya kidney guys. Kay mo do ni tambal ka ng naay mga kidney bitag mutuo ang ug mutuo bitag herbal guys. Mo ni ilang lagaon pa sa kidney daw ni. Bisan pag walay kidney guys, mainom gyapon ta ana. Kay dagan mo na siya kuan, tambal. Dagan man na siya og kanang benepisyo guys. Benefits sa tong lawas. Mo nang inom gyapon ta na. Kira ka dia bucing, yayay pa ka bucing. Kung bucing na yayay, na injury. Patay lang dagol. Si Bayagol pod, murag isumbag ni Pacquiao. Burot ang simod ni dagol. But na lang ni mga iruan ni. Magpatay sa kuan ni Inday. Di na nga impas ang nang murag ipang sumbag ni Pacquiao. Guys, oh, kay balo mo nga nung naanil sa mo ang tungod sa mong portahan. Lahi ta sa kuan ani guys. Mga dautan. Kani ako ang iring. Ako ang Persian dangan kayo sige niya iyabo. Pero mas maayo to kay para sige mailisan. Iyabo niya guys, makakita siya. Dili po niya taga-adlaw. Sa isang adlaw, ilisan ako iyabo. Taga-adlaw guys, iyabo. Yung pailisag tubig taga-adlaw kay. Sa buhay pa to akong father, mom na ayang ingon nga. Kung magbutang dag tubig di sa baso ibutang sa tungod sa putahan, taga-adlaw daw ilisan niyo. Say kani malimot tag ilis, dili mailisan. Ha. Iyabo sa conversion di mailisan ng tubig. Taga-buntag yun agad guys, yang gidumdum nga yang iyabo. Di mailisag tubig hinoon, buotag ni conversion eh. Spray na to tong balay para mahumot. Yan sa kwarto mga spray ko dito og kanang kuan para sa lamok. Kay para way lamok.
Kay na manulod ang lamok kayo kay nang screen lagi na mo diha o. Among screen dako na mong gud kay bisi na among screen sa portahan. Una nga ako ang dako na kay manulod ang lamok. Sprayan ako ani. Nindot ni siya guys sa personal collection ni siya guys. Dugay na kay ni mga 4 ka bulan na ni. Wa pa nahurot. Ara ang mga paraway lamok. Isprayan. Saradaan akong bintana para di katakas ang lamok. Nasa ko trapuan sa guys. Wala lagi diha tiger, dili mo sulod diha ba? Sulod dito ang kwarto. No, sulod dito sa kwarto. Saradan ako ni diri okay. Pasaradan akong kwarto guys kay manulod akong mga iring nga gipang kalibanga arban na sila sakit sa mga iring karon. Kalibanga. Nya. Gipainom na ko na sila og tambal. Okay na ilang tayo di na as in. Basa. Nara kong bagong herbal guys oh. Di lang kanto para ha. Nara kong bagong herbal guys ay. Taran. Mo ni siya ang sinaw-sinaw sa uban tawagon ni siya pansit-pansit. Ako pa ni siya ang i-research sa YouTube ug unsay matambalan ani din. Tan-an ko na ako dito sa kong libro. O naghumol na pug ko og kanang bayabas og sabana kay muli si banana unya paimnon man jud nako na siya og sabana bayabas kay iyang tilaok kasi matukan siya. Guys, nagpalit kog budbud nga kamanting. Una pa og serpentina sa kong bana, nagkuan ako dan, nagandam. Kulang na lang ni og inini tubig. Dara kong gipalit nga budbud guys. Oh. Daghan kayo budbud kamanting ni dagko kay guys tagjis ra. Nagpalit kog 5 ka buok kay pang snacks na mo ni banana unya. Mukaon ko nag-usaon ni adapit. Dayon unya hapon. Uli si banana ya gumanlag pa ni udtom, uli man to din. Ulan to siya TV kadyot. Dayon. Mag-isa istorya ming duha. Ya isa istorya. Ako sa tong kuan ng internet kay diri ko maglantaw. Kay uli si banana unya. Yan ana ko ning kurtina kay ning init na. Ning init na. Sarado na kong kurtina guys kay ning init na. Taas-taas na tong video guys oh. So karon kuha na ko ning internet kay sa sala ko magkuan. Saan man ni oy sa sala mo. Si banana mo uli man to karon matulog so dire lang siguro na oy. Dire lang na oy. Di man pug ko hilig og TV kana ra man siya ang hilig og TV. Ako cellphone man ako sa cellphone mo ko pasawa na ko trabaho tanan guys pag kanang free na ko tanan sa cellphone ako gatubang ana kay ako ang mga followers guys ako man lang pang kuanon ako ang i-check na ko kung cellphone kung ana pud ba ko mga followers bag-o kay ako man na sila i-follow ba kay para mo taas ang ato ang rate. Ana kinahanglan gid ta mag-monitor sa tong cellphone guys. So once nga vlogger ta, monitoron nato na tong cellphone kay naamay mag kuan sa to agod kaning naay mag-follow niya dili nato ma-follow back luoy pud kaayo inton sila nagsuporta nato, nagsuporta sa to nya. Ako wala nagsuporta sa ilaha luoy pud mo nang ako ginang monitoron akong cellphone for me daw for me. So karon relax na ko. Paabot na lang ko aning map ko ani. Naanata sa 25 minutes guys. So, guys. Diri ratataman guys. Salamat guys sa inyong suporta, sa inyong
follow, like, and share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong Reels, sa akong TikTok, o sa akong YouTube channel. Salamat guys sa nag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Sa mga taong walang sawang nag-support sa ko, nga bisag wa kaila sa ko pero nag-suporta sila. Salamat kasi sa inyong tanan. God bless ninyo. Ang Ginoo nay bahala sa inyo. Amping ng tanan. I love you all guys. God bless. Bye everyone.